Okay, maayong hapon kanatong tanan mga higala, mga igsoon. Sunini nga kahaponon usab makiguban ako kaninyo alang sa pagtuon sa pulong sa Dios, no. Sunini nga kahaponon atong pagatun-an ang ikaduhang Timoteo 2 bersikulo 2 ta magsugod hangtod sa taas, no. Okay, magasugod ano kay mientras dili pa kayo banha no ang kining palibot. So nagaingon dinhi sa maong libro sa ikaduhang Timoteo bersikulo 2. Ug ang mga butang nga imong hindunggan kanako sa atubangan sa daghang mga saksi, itugyan mo sa mga tawo nga matinumanon, nga makahimo usab sa pagtudlo sa uban. So, miingon siya Apostol Pablo nga ang mga butang nga atong nadunggan, imong nadunggan, akong nadunggan sa atubangan sa daghan nga mga saksi. Matud Padre, itugyan mo sa mga tawo nga matinumanon. Sa ito po kung atong unsay atong nadunggan nga gipamulong sa mga apostolis kaniadto nga nahitala sa Balaang Kasulatan, kini ato usab nga i-share, no? Ngadto sa mga tawo nga matinumanon ug makahimo usab sa pagtudlo sa uban. So, ang atong nadungog gikan sa mga apostolis nga tinutlo ikan sa Balaang Kasulatan, no? Atong ikutlo sa Balaang Kasulatan, ato usab nga itudlo sa mga tawo nga kining mga tawo nga matinumanon usab ug adunay tako sa pagpanudlo usab. So nagpasapasa ang pulong sa Dios nga atong i-share, no, sa kadaghanan. Okay. Okay mo pud kita. Sa bersikulo 3, mag-antos ka og kagul-anan uban kanako ingon sa usa ka maayong sundalo ni Kristo. So ang usa ka sundalo ni Kristo kinahanglan adunay pag-antos. So gingon nila mag-antos ka ug kagul-anan uban kanako ingon sa usa ka maayong sundalo ni Kristo. No si kita nga nagdala sa mga pulong sa Dios, mga maayong balita natong i-share ngadto sa uban, gitawag kita og mga sundalo ni Kristo, ni Jesus. Versikulo 4, no man that wars entangles himself with affairs of this life, that he may please him who has chosen him to be a soldier. Wala bisan kinsa nga nag-aalagad sa pagkasundalo nga nagapagapos sa iyang kaugalingon tungod sa mga patigayon. Kung ikaw usa ka sundalo, bisan talaga ibutang nato example, no, sundalo ta diri sa kalibutanon, dili mahimo nga magpagapos ta sa mga patigayon, sa mga negosyo, kundi kinahanglan focus ta sa atong pagkasundalo, sa atong pag-alagad sa nasod. So ingon usab ni ana, kung ikaw sundalo sa Ginoo, sundalo ni Kristo, focus ka sa mga buluhaton nga anaa ni Kristo. Kung unsay iyang ipabuhat sumala sa iyang kabubuton, atong buhaton ingon ni ana sundalo, no. Kumuprahin kita. Nga makapahimuot ni adtong nagadawat kaniya sa pagkasundalo. So, ang imong pag-alagad kinahanglan makapahimuot sa kadtong nagdawat nimo, imong general ba, imong major ba, mahimuot siya nga uy ako'y napasulod ana. Ano sa ingon niya na usab ang imong pagabuhaton, atong pagabuhaton
kinahanglan aduna kitay pagpamuot sa atong Ginoong Hesukristo. Kananta, versikulo 5, nagaingon din ni, ug kung ang usa ka tawo usab makigbangga nga mga dula sa mga dula, dili siya mapurong-purungan gawas kung siya makigbangga uyon sa mga tulumanon. Dili siya makadawat og ganti, purong-purong. Kung ang iyahang pakiglumba sa iyahang sa iyang pagdagan kung pakiglumba, dili siya makadawat og purong-purong. Kung nagasupak siya sa mga lagda, kay naa kani mga lagda pananglitan maraton, naa na siya mga lagda nga dili angay nimo supakon. Kay kung imong masupak, ma-disqualified ka na. No? So, ingon niya na usab, ang sundalo ni Kristo, dunay lagda nga iyang sunod. Aron mapurungan ka, kay kung dili ka mosunod sa mga lagda, sa mga tuluman, dili ka makadawat og rewards. Purong-purong. Dili mo uminto ang imong rangko. No? Ingon ni anak. Ren kita sa versikulo 6. Gihatag na po example ni Apostle Paul ang farmers. No? Ingon rin. Sa verse 6, the farmer that labors must be first partaker of the fruits. No? Kinahanglan ang mag-uuma. O una nga, makapahimulos sa bunga sa iyang tinanong. No, singon ana ang farmers. Alangan man og ikaw nagtanong, lain ang makapahimulos og una. So, siyempre ikaw gid, no? Ang makapahimulos og una sa imuhang tinanong. Consider what I see, and the Lord give you understanding in all things. No? Sa verse 7 na siya, ha? Kalando nga ang akong gisulti, kay ang Ginoo nagahatag kanimo og salabutan sa tanang mga butang. So, kung doon na kay race nga giapilan kayong bangka, dula nga giapilan, pananglitan maraton, kinahanglan mabutang sa imong salabutan ang tanan nga mga lagda. May gitagaan ikaw sa Diyos og salabutan. Yun na. Ang atong pagabuhatong isip usa kasundalo ni Kristo. Parayin kita. Hinumdumi sa verse 8 na hinumdumi si Hesus Kristo sa kaliwat ni David, nagbanhaw gikan sa mga minatay, sumala sa akong maayong balita. No? So, gayon Apostol Pablo, sumala sa akong maayong balita, siya man ko'y nagpadayag ni ini. No? Nga si Kristo, nga mao ang kaliwat ni David, yung ipadayag nga nagabanhaw sa mga minatay si Jesus Christ. Pila na ka miracle sa ang nabasa na to gikan sa Mateo paingon sa diyan nga mga patay gibanhaw ni Jesus Christ. No, so nagpasabot nga kung doon na kay makabanhaw kag usa ka patay, nagpasabot nga ikaw usa ka gamhanan, usa ka Diyos. Ibutang tala example mga igsoon higala. Kung doon ay amigas sa imuhang patyon, gamay ra kay ng amigas pero dili gud ka makapahi uli sa kinabuhi sa maong amigas. Kay wala kay gahom. Wala kay gahom sa paghatag og kinabuhi sa bisan unsang mga butang. Apan si Kristo, si Jesus Christ, ang atong Ginoo, makahimo sa bisan unsang mga butang.
Okay, mapunan kita. Versikulo 9. Nga tungod kaniya nagaan to sa ug kagul-anan bisan pa sa mga gapos ingon nga daw kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos. No, so ingon si Apostol Pablo bisan pag ako ginapos ingon nga kriminal apan unsay ingon niya dili ginapos ang pulong sa Dios. So bisan ginapos siya ang iyang lawas ginapos apan may kahigayunan ug wala. Season and not season, he preached the gospel. Muwali gid siya sa maayong balita. Bisan pa magginapos ang iyang lawas. Bisan pa maggibilanggo ang iyang lawas. Apan ang pulong sa Dios dili man binilanggo. No? Di ba? Versikulo 10. Busa ginaantos ko ang tanang mga butang tungod sa mga pinili aron sila usab makadangat sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus uban ang himaya nga walay katapusan. No? So yung sa gingon niya, inaantos niya ang tanang mga butang tungod sa mga pinili aron sila usab makadangat sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus uban ang himaya nga walay katapusan. Kay kini atong pagpakigbisog ni ining kalibutan ng mga kaigsunan, ang resulta ni ini kung dili lang kita motipas og laing dalan, walay katapusan nga kinabuhi ang purong-puro nga ato ang madawat. So, daghang salamat o maayong hapon kanang tong tanan. God bless. Ug niini nga kapunon, magsalamat og kay dako nga nakadalikyat gyapon kita paghimo og live nga matalon-anon nga diin ato usab kining mahimong gabayan sa paglakaw nato ni ining makasasala nga kalibutan. Mayong hapon o God bless kanatong tanan.